mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Joy. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hello. Si Fandi. I love you, Joy. Oh, Larry. Naibaw ko nga bago pa kahit ang nagkaila pero ganahan nagyugay ko nimo, Joy. Love na tika. Pwede ba ko nimo hatagan og chance? Nganong dili? Love na sa tika, Larry. Joy, Nagpaabot lang gid ko nga manguyab ka nako. Mayo gani kay wa ka mao ni sa lain. so kita na? Oh, Larry, kita na. Yes! Happy 6th anniversary, my love. And for you, Wow, flowers. yes. Thank you, my love. Ka-special ba, uy? Oh, special ka kay gawas nga anniversary ro nato. Joy, my love. Oh, yes, my love. Love kay tika. O di na ko musugot nga mailog ka pa sa lain di ka nako. Niya, mulhod ko ha. My love, will you marry me? Larry. My love? Larry, sorry. Love. Pero dili pa ko andam. Sorry. Oh. Joy! Joy! Naunsa man taong ka, uy! Hoy, babay! Di mayo imong gibuhat nga giwalk outan lang nimo si Larry, no? Nagilty manggugugod. Og naluoy ko niya. Pero di pa man yun ako kaya. Uy, dili pa gid ko andam nga magpakasal ay. Oh, hoy, babay! Kawan sa may rason nimo, nga nung di ba kaandam, sultihi si Larry. Ayaw kalit og biya nga, wa man lay hinungdan. Day. Okay, sige. Nga naman yun, unsa man gid ay hinungdan? Unsa? Mahadlok pa kang magpakasal? Oh, Larry. O gusto na ko nga mag-live-in lang una ta. Live-in? Nga naman, di pa gid ka sigurado na ko, Joy? Sigurado naman ko, Larry. Pero mas maayo man gud nga mag-live-in lang una ta. Aron may bawaan na to ba kung magasinabot magkita. Kailangan abi agad kung mag-ipon na. Okay, sige. Kung may gusto nimo. Og akong pamatud-an nimo nga deserving na kung pakaslan ti ka. Larry. Sakto gid ang imong gibuhat, nak. Gusto lang yung kumanikoro, ma. Unya, kumusta man karon nga nag-live-in naman mo? Maayo raman hinoon, ma. So far, okay raman mi. Magkasinabot raman hinoon mi. Kana, mo na importante. Og, ati man na lang yun siya, nak. Oo, ma. My love, mula kaon ako ha. Oh, asa man ka, my love? Mag-grocery ko. Kinahanglan naman sa kukong mopalit og omega painkiller good. Tayo pa. Mao ba nang imong ipahid sa akong tuhod? Dayon akong katog? Maong nawa ang sakit? Oh, my love. Oh. Mausa ni ako ipahid sa akong kaugalingon para mawa ang sakit sa akong liog ug akong batang. Mao ding mura kag way pagkakapoy ha. Bisan nung nagtrabaho ka, unya ikaw pa ay mulihok sa tanang trabaho nung diris bay. Mo din nagamit nimo. Siyempre, uy. Dako gikinig na tabang nako. Nato. Maong dili gyud ko pwedeng mahutdan ani. Kinahanglan ko mag-stock og daghan kay kung naa kay sakit sa kalawasan, omega painkiller ra gyud katapat ana.
Sige na, my love. Mulakaw na ko kay dagong raba kaayo. Naaptan ko sa uwanda. My love? Uy, minaw man. Asa man ka siya? Halawam ng gabi pero nilaag pagkit siya. Ako na lang siya paabuto niya mauli. Uy, mata pa ka? Hubog agad ni mo. Diin makagikan. Niya ako silingan eh. Niyagi mong ko niya, gitunulan kong baso. Gidawat ng sana ko. Respetar ba? Maayo sa nang respetar ni mo, no? Kinahubog mangyog ka? Ayaw ko pagbuot. Ha? Hilari, unsa baboy inagog ko. Nasakitan ko. Hindi ko ganang butan ko niyo, ha? Hoy, day. Sugod pa lang na. Tanawa, ha? Live-in partners pa lang mo, pero ingon ana na siya di mo. Karon naman sa day. Mo ba? Ano magsige na? Wa kay labot kung magsige kog inom, ha? Kaya wa ko mga iyog kwarta ni mo. Naunsa man in taon ka, Larry. Uy, sige naman nakagkahubog. Ay, lagi pagbuot! Let's check! Naunsa namin taon akong kinabuhi. Dili man siya pala inom sa wa pa may mag-ipon. Unsa na rasa. Pero wa pagyapon siya mauli. Kikapoy naman kong paabot niya, eh. May pagmatog na lang ko. Nibuntag naman lang. O wa pag mo pa uli si Larry. Asa naman di ka siya? Oh. Ay, nanawag na gid siya. Hello, my love. Asa man ka? Ngano pa mga mauli? Okay na ka? Pauli na, be, kay... Di na kumuli. Unsa? Unsa di na ka mauli, ha? Ngano man? Larry, pasabta ko, please. Magkita ta. Tarong magka-istorya tagtarong. Larry, unsay buti pasabot ani? Ngano nakita ang babae, ha? Sorry, Joy. Pero wala ko ganaya sa itong pagpuyo. Og siya, si Faye. Muna yung nagatag na ko inspirasyon rong nangaging mga buwan. May relasyon mo? Joy. Tubag ako. May relasyon ba mo? Oh, Kibuang lang ko ni mo, Larry. Joy. Abi pa na ko gipamatuod ni mo na ako nga deserve ni mong pakaslan. Kibaw ka? Sa imong gipakita karon, angay lang awa ko magpakasal nimo. Magmahay gid unta ko. Ug labaw nang magmahay ko nga nakailap pati ka. Cheater kang dako. Samtang ako naningkamot sa bay, ikaw nagbiga-biga di kaslain, ha? Ug ikaw, bigaon kang dako, ha? Joy, sama! Buhay na siya, Joy! Ay, wow! Ha? Mas mulaban pa di ka niya, ha? Buhay lagi siya! Dili ko! Kay mo ni angay ni bayan, ha? Mabdo siya! Sama! Utsa? Mabdo siya! Og palihog lang, Joy. Ayaw namig sa mukha ni Faye! Ganang kibuhat manini mo na ako, Larry. Kay kikapoy na sa akong relasyon, Joy. Nakita na ko. Nga wa tay padulngan. Og salamat. Salamat nga wa ka musugot nga magpakasal ta. Kay wa ko mahinaya kung pakasal nimo. Larry! Naay part na ako nga nagmahay ko nga wa ko musugot nga magpakasal mi ni Larry. Pero mura sa kong nakapasalamat nga wa mi makasal. Kay magbinuang naman day siya. Og ako na lang yung gidawat nga dili gid mi para sa usag-usa. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mga kita mga higalan, kaagi ni
Joy nga taga Karkar City, Cebu. Bansa awit nga iyang kitangayo. Awit nga nag-alahan. Hello.